Dapat na sa manukan ilan o matag jud ta o anang first fruit mga igsoon ilan matag jud ta og love usog para safety sa customer. Muhatag sa talipad, iyan sa muhatag sa talipad, nabayang ako ay Diyos. Sa ligaw yan ay magpasikasi. Amen. Hallelujah. Magpasalamat na. O Diyos na mo kalabing gamhanan, amahan ng mga langit nun. Ginoo, ni kabuntagon, salamat o God sa pribilyo sa matapusakan namin. Hindi kami ginoo na matanong o gugma sa amo ginoo na pastor o God. Thank you Lord sa mga panalangin mo sa mga kamot nga manghihatagon ginoo manghinakunaon o God. Salamat sa ginoo sa pilo-pilo nga panalangin ibalik nimo kanila. Sigo sa imong mga pulong o God na kinsa katong nagahatag og daghan magadawat tinantan dinasok inuyog o God. Salamat Ginoo dalaybon ka sa imong mga pulong kay di ka mo bakak nga Dios. Salamat Lord, i-bless nimo ni sa lakiunong bahin nga ikaw gyud Ginoo ang mahimaya ani Ginoo. Magamit ni alang sa mga buluhaton Ginoo sa pagpadako sa imong ginharian. Bisan pa man Lord, salamat kayo Lord sa imong hamili balan ug putli nga dugo nga magatabon sa among pastor o God. Hallelujah sa kanunay sa iyang kinabuhi nga magabuhat siya alang yun sa imong kahimayaan sa imong kabubot Lord. Imo ang tanang pagdayeg pasidungog pasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Igsoon na napunta sa kanon. Halimbawa mga igsoon na pusog batas sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Kinahanglan mga lagad pinita nga dili ka atubang ta sa Ginoo nga dili ka mahadlok mga igsoon nga kanang kinahanglan kasing una nga atong itisok bitaw nga kinahanglan nga lagay biday ta sa Ginoo mga igsoon kay ngano ang kalibutan karon mga igsoon puros na mga buhat ng mga kautan mga igsoon kinahanglan dili ta matingkal mga igsoon kinahanglan budot-dot juday tas diha sa tumpagan sa Ginoo mga igsoon kay bisag nata sa mga kalisod mga problema kay ang Ginoo ra mo provide mga igsoon kampo ta mga igsoon kay pinamahan yes Lord salamat ang tagon mga igsoon kay ikaw nagahatag ka ng mga panlawas kapas kung kaalam kay balong mga igsoon kinahanglan mga igsoon tabang mga igsoon na kami mga disciple diha kanimo Ginoo mga lagad diha kanimo mga igsoon Ginoo nga atubang minimo diha nga dili mi mahadlok Ginoo kay mi usog kaalam kay balong mga igsoon sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah.